Karon unsa gani akong buhaton no? Ay tama, magpa-slide na lang ko. Aron salon kong Berto. Kinahinay kog duol be. Excited na jud ko makauli dito sa Saudi Arabia ba kay gimingaw na ko sa kong mga angkol. Kumusta na ka sila dito? Nagunsa man ka dire? Mulakaw day ka. Asa po kakabalong ang mulakaw ko? Sakto bi akong GPS nimo. Ay! Hoy, Berto, dali sa sabi, tumangin sa kudri, kaya madali ta. Ito anta. Kaya paghako ni mga kahoy, ato sa pangbutang niyo. Yun naman. Ano yung baya ka sa kuha nga mo bakasyon kasi mo imong kuyuan? Ha mo bakasyon ta? Ikaw ra. Ikaw day. Dili lang tingali ko. Kay, mahal kayong pliti do. Mahal kayong pliti. Ay Ikaw tama. lang ko pa bakasyon nun, dito sa Saudi Arabia. Ay tama ra pud pa para di na to sige paduding-duding sa ikang sako ah. May bata pa kahit. Gaya mo, lagot Hindi ka naman lang. ka ng bata, pamala. Dali na kaya humaling trabaho, kaya human mo, kuhan ka. Hindi na dito. Ano ba? Ay, sige reklamo. Paspasan na nila mo lakaw, lakaw, maaw. Hindi kayo mo dalagi. Ay, gipatapok na ko daan ng mga kahoy pre ba kayo. Mabakasyon ba ko ni siya? Mabakasyon na ako dito sa kuhan ba? Igsuon ako dito sa Saudi Arabia. Ay, Saudi Arabia. Layo ra matong kuha na. Layo gani ko. Sa di siyang bakasyon day. Ugma siya lakaw. Ay, ugma sa wala ka day. Kay, kasi mabalagi-lagi hisgot pa kayo mga igagaw po na dito. Kay gusto po makikita po siya ha. Tama, puno kay kayo silingan na mo dito mo. Bakasyon mo po daw. Tigsimbrik na dayo nila day. Oh, tig break. Isa ka semana. Ano sa simbrik ninyo? 24 to 30. Oh. Tipo to tell. Unong kaadlaw ra? Inom ra kay kadlaw no pingis kay kong bakasyon. May na lang na, ipapakasyon ta ka. Bakasyon niya. Sige, Agis ka na. agir ako. Sige, pre, tiwas sa mga mga, ano naman, dali, anong mga kwan, dali. Ang asa man imong papa nga udto na oy. Tara oh. O na naman lagi day ka asa makagikan pa. Dito ko sa kumpare lagi kikan lagi. Day kinasangit mo pali ka dito sa day na ha. Marites pa man mi dito no. Ay yung maritisan niyo dito. Kon ba na lagi anak ko si paring Bitwe dito. Oh. Bakasyon do niya yung anak daw si Berto dito sa Asa? Saudi Arabia. Aw kaluwag-luwag man na sila di. Bakasyon lang sa. Luwag-luwag na simbrik biyaro no. Unsa pa ni mulakaw si Berto? Oh, manam di ay. Lakaw si Berto. Unsa may labot nimo? Wala lang gud sige pangutana. Tama dito. Wala agron na, di ka mula agron. Pagpuyo diha, kay wala bang may klase ron. Ikaw ra day magpuyo. Karon mangita kog pinaagi na makita na ko si Berto. Kay mulakaw man daw siya. Takas ko la mamay bi. Pa. Oh, magpahulay sa koy kay kapoy kayo. Sige, kaya mo po sili, pre. Oh, sige. Tuwara si Berto. Karon unsa gani akong buhaton no? Ay tama, magpa-slide na lang ko. Aron salon kong Berto. Kinahinay kog duol be. Excited na jud ko makauli dito sa Saudi Arabia ba kay gimingaw na ko sa kong mga angkol. Kumusta na ka sila dito? Nagunsa man ka dire? Mulakaw day ka. Asa po kakabalong ang mulakaw ko? Sakto bi akong GPS nimo. Nanapod na imong GPS. Ala nga ikaw na gud na. Sa mukha, nagunsa man ka dire dito ra ko ka oh. Nagunsa na po ka dire? Mulakaw man kabili kog sanina na walay laba. Unsaon man na nimo? Akong simo to nagmingawon ko nimo. Naunsa na nimong bata ay nga in love naman kayo ka sa ako akang. Ala nga ikaw na gud na. Nanapod na imong plankes. Ah, suplado. Salig siya, gwapo. Kanina ha. Hina si mong nang pagpuyo. Ah, suplado. Kay bang asan mo to sika nagdaglago. Yung sana may oras pa ni udto na ra ba? Apoy nakuha nang ginantay ng anak ni mo oy luwat Sino kay ba mo. magkalit ganina na ang bataan ni eh? Na, papalo mo? Pwede may kabalo, kanisibat ra maka ganina. Na, nalmulakaw si Berto. Naglutaw mo? Sa may labot na magbulakaw si Berto, magigikan di ay. Dito ko gikasela. Tanawa. Pati mag-isugan ni mo anak oy. Ay naku si pangisog. Ano mga saba man ka? Nagdi ko masako. Pogi na niya si Berto. Ay gusto na may pugong na, hikta na mo na si Berto para di na mulakaw. Oh, Na. Mori ka dangat ni mo. Sana, eh. Puyo diha eh. Tuog ra ko dito. tama may tulog naman naglutaw mo. Patay mang naglutaw daw. Sa naglutaw nga nagpatong man ko. Sabad yan utro pug ka. Riharam utok sa imong anak.